sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nahuhulog na sa iyo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tubuso Negros Occidental ang atong matatampo nagdasingan nga Joey. Recorded by Radio Mo TV. Joey, undangin na intaw na pagsige ni mo pamabay. Uy. Ay, kung dili ka maluoy sa babay, no? Kaluy ipod intawon ko. Ha? Ano alam mo kumaluoy nimo? Nga bis pa rin man ka. Mao gani. Og ari mangita na ko ang imong babay. Kay mo ba ipaila-ila na ko? Unya human imong biyaan. Kisa may dili mo biyaan ang maghiskot na magminyo. Unya, dili pa man ko andam nga magminyo. Di pa ko andam ang butanga. Ay, ambot ni mo kano sa pagkakamausab. Mausab ra ka dugog na anay babae nga makapausab nimo. Pero siguro, kung gusto na ko mo settle down, gusto ko manggug ko nga maglingaw-lingaw gud. O pamalas kong lahuna nga magminyo. Ay ikaw ay pa man di mo makiti ang babae nga gusto nimong minyuan. Oh. Tabi sama ha. Hello, Kayla. Asa ka? Yes, bye. Naghilak lagi ka. Ano bang ka? Nagbuwag namin ni Ralph. Mau ba? Ano man? Ano sa pinahitabo? Ari-adala ko sa papi. Dili na ta magstorya. Inom ta. Kainan bitaw tika nga ay lagi nagsirisuhan na si Ralph lagi. Klaro kay nga binuang to nimo. Oh, tanawa ron. Sakpa nimo. Nagtuo magkukuga tarong siya. Suma, 5 na gud bi katuig. Grabe na akong gihatag ang pagsalig niya. O gani. Lima na mo na katuig. Pero, ang pangutana diya, nag-propose nimo. Uwa, Yeah. Nag-iskot ba siya bahin sa inyong future? uwa sad. Di pa ila-ila na ba kaniya sa iyang mga ginikanan? Saan man ako pagkaila nga patay naman yung mamagpapa? Klaro, uy. Sorry. Oh, siyang lola. Di ba mo na yung nagpadako niya? Wag hapon. Oh, di ba? Si? Oh, mao na. Wa si plano nga ikauban ka niya sa iyang future. Tagay na lang ni nato eh. Shot? Di. Lipong ako eh. Ako sad. Ay, po nasad ko. Tanay. Yato taga sa inyo. Salamat kayo. Nakahigda na taon. Salamat, Joey, ha. Saan sa man? Yung giubanan. Nalingaw ko. Sagnebaw ko nga ugma. Gilak ang food ko. Saan ay problema eh? Ikaw pa. Best friend ko ka. Kung dili pala kayo mabay, no? Masig ba in love na kitong tako ni mo? Payas sila in love lang ka? Eh, in denial lang ka. In denial lang ka eh. Buot. Oh. Sama na. Totoo kayo mo kunin mo. Puwara ba kay kagnaong?
No. Tunay na hitabo ninyo ni Kayla? Basin. Basin ra ba og na nahitabo namo? Uy, Di siya ko sure kay hubog ra ba kay ko? mao ba? Unsa man di last ni mong hinumduman di ay, ha? Na nag-kiss me. Nag-kiss mo. Og human-an ha. Wala ko may bawo siya nahitabo. Oh, klaro na kayo nga na naay nahitabo niyong duha. Unsa pa man di ay, pareho gud mong hubog. Ha, ang kuyaw lang ana bay, ug mumabdo si Kayla. Simbak ko ka di oy. Recorded by Radio Mo TV. Pila naman kabuan. Pero ano man mo chat na ko si Kayla? O baka tumasuko na ako? O ano pa sa kung makapalanghid paglakaw na ako kay natuog pa man siya. Eh, buang ha. Ano siya magiging kayo nahitabo atong kapiunan, no? Oh, na, magpalibak ay. Ay, kulpaan man ko. Ako lagi rin tumagon. Hello, Kayla? Magkita na sa park. Kinahanan ta magstorya. Kayla, kumusta? Kalmahan ni mo sa? Mura ra makagwa? Oh, unsa di? Ano, ingon na naman naong nimo? Na ay nahitabo na to. Oh, mau ba? Sorry gid kay ha. Wa ko'y nahinumduman. Na-blackout yun ko. Ato na to kalimtan. Dako tong sayop. Dili to pwedeng kalimtan lang, Joey. Niresulta tong gabi una. Mabtos ko. Unsa? Ikadako biya ng problema ha, oy Joey. Nga nung giunay man itaw ni Muskayla, imo man tong best friend. Mao lagi ma. So may buhaton ako anyway. Ang angay ni mong buhaton, imong ato bangon imong responsibilidad. Mausugod karon, kinahanglan nga magtinarong ka na. Unsa man ako sa pagsugod? Pakasli ko. Kasal na yun? Oh! Joey, nakailang akong ginikanan ni mo. Dilitan nila mapasaylo kung may baw sila nga na mabtos ko tungod lang kay hubog tang duha. Pero, Dili sa ko ganahan nga magpakasal nga dako na akong tiyan. Maong kinahanglan nga magpakasal ta asap. salamat. Salamat! Ay, pastilan. Wagi ko magkahong nga. Kamura di ay mo'y makadayon. Pero nalipay mi kay mga best friends mo duha. O nakailan na kayong may susukusan ninyo. Joey, ang pingi nga mga anak ha. Oh, tito. Si Tito. Papa, pagpapanan ako. Pa. Brad, kumusta ha? Kumusta kinabuhing ninyo niya? Ambot. Ha? Siyambot. Papa ko magkasabot sa kong bati eh. Ay. Kahibaw ba yagig ka? Best friends mi si Kayla. O kung may feelings sa usa. Ay, okay ra na, bay. Di ra na lisod. Oy, ninyo nga ma-in-love sa usak-usak kay suod na gumungdaan. Ang imo lang buhaton karon, mag-practice na ka sa imong pagkabana ug sa imong pagkaamahan pohon. Na, mura gidangat. Ang dangat, Di na ko makalaglag yun eh. Di na ako makapang chicks. pwede na kita, oy. Minyo na kang dako, no? ug pag-focus na sa imong kaminyoon, bay Joey. Bye.
Wow. Nami agad din mo muluto Kayla. Karon pa ko. Sus, wag kay ayaw pagka best friend oy. Mura kay kagwa makailan ako. Sorry na God. Sorry. Pero salamat tayo sa pagluto ha. O ikaw maoy namilo sa akong mga sinina. No, di ba? Oh, ako Joey. Daan pa ko. Nga naman sab. Paiko mapunta ni mo eh. Ako raon ta to. Asawa na ko nimo Joey. Og ako ng responsibilidad. Wa naman tay choice. Minyo naman kita. Buhato na lang ginato atong responsibilidad isip bana og asawa. Og isip ginikanan pohon inig panganak nako. Kayla. Oh, ay mas misis. Tuwas kwarto. Nato kay wato'y tarong tog kasi magukilak si Inday. Oo, nga. Kumusta naman mo ha? Murag nabuutan mga akong amigo. Utan bitaw kung daan sa magkay. Huwag ko kira man si Kayla. Labi na karon nga nakakita na ko sa among anak. Oo, bitaw bay. Kita na ko ba? Liwat kayong bata ni Kayla no? Huwag may imod to bay. Okay na. Okay na. Siya masan mao'y nagdasol sa siyam kabuan. Ay, murag in love naman ng akong amigo ba? Ito ay buutan si Kayla. Huwag maayos siyang pag-asawa. Bilib ko niya. O plano na nako nga mutugan niya sa akong gibati. Huwag hindi pa uli na ako gikan jote. Makikistorya din ko niya. Makauyan siguro si Kayla ninibuwak na kung lahat. Ayaw na lagi kong sangok ka. Malinaw na akong kinabuhi. Siya maroon ka istorya ni Kayla? Kayla? Joey? Kinsa to imong gika-istorya? Joey, ato ta sa kwarto. May importante kong itong kaani mo. Nanawag si Ralph na ako. Ang akong ex. Nga naman ko no. Sa may tuyo niya. Gusto niyang kuhaon si Inday. Ha? Nga naman? Nagtuo siya nga iyang anak si Inday? Kay iya yung anak si Inday, Joey. Siya? Pasaylo ako, Joey. Siya ang tinuod nga amahan ni Inday. Ikaw lang akong gipaangkon kay gusto kong makabahos niya. Dili ko gustong ipakita na ako niya ang among anak. Unya karon, gusto niyang kuhaon og balik ang among... Akong anak. Joey. Akong anak si Inday. Ako mo'y amahan niya. Gusto ka mo balik niya? Dili na ko. Wa siya ayo. Dili na ko gustong mabalik niya. Pues, dinhira mo na ako. Dili ta mo buhian, Kayla. Joey, wa ka masuko na ako. Sa akong gibuhat. Kung na'y mausab kung masukop ako. Dili na sa ko gusto nga mawa ka pa nako. Kamong duha si Inday, dili na ako. Kailan na inlove na ko nimo? Nakibaw ko nga wa kay gusto nako. Pero please, ayaw lang mong kawa si Inday nako. Dili mi mawa ni mo, Joey. Dili ko gustong mawadaan og amahan si Inday. Og dili sa ko gustong mawa pa ka. Kay mahal na sa tika, Joey. Tinuod. Salamat, Kayla. Salamat. Atong higayuna, na-realize na ko nga usahay, kinahanglan nga imong tunlon ang imong pride para dili na mawa ang mga tao nga importante para nimo. Karon malipayon kay ko uban ang akong pamilya ug dili na ako sila ibaylon ni bisan kinsa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagi ni Joey nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan, nahuhulog na sayo. Ang maong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by Radio Mo TV. Ito ka maninoon ko din sa library, uy. Oh, uy. Nani, estudyante nga. Magdaog bata. Akong duulon, di. Hi. Okay ra ka? Hindi kayo. Nag-answer mong gugo sa akong exam good. Uy, mao ba? Ang bilis na mong anak, be. Okay ra kayo na ko nga. Ako lang siya mo kupot aron maka-answer kag tarong. Sure ka? Lagi. Sige ha. Palihog ko. Anisa ka na ako, baby, ha? Kabugat ko dahil, puryabiyag. Pwede na ako siya doon sa gawas, din sa library, aron makakonsentrate ka? Ayaw ka bala ka, uy. Di ko daot ang tao. Baby, pagilak. Sige na, ako ni bahala sa imong, baby. Naaraman kayong gatas o diaper din, he? Oo, naara diha. Kompleto na nas bag. Sige. Kay bawal ko ang saba din sa library. Baby, ayaw nag-cry-cry, ha? Ngita tag lugar nga, komportable ang pagkabutang. Miss, palihog ko ha. Sige na. Anak labi sa gawas nga, makita ni mo dayon inigawas ni mo din sa library. Salamat kayo. Mo din sige kila, kinupuno naman day ang diaper sa ihi. Uy! Ay, puyab-buyab, ang bataa ka, uy! Hoy, Wanda! Ni alam ni ka din girl! Uy, hala, wait! Anak ni mo? Hoy! Wala ka musulti nga na di kay anak. Mau, dili, uy. Sa kadugay na natong amiga, kanusang kakita na ko nga nagmabdos ko. Aw, lagi. Pero kang kinsa man lagi ng anak. Huwag ko makaila ato day, uy. Estudyante iyang papa din ni. Naa dito sa library ay nag-special exam. Naluoy magkukong nagtanaw maong di-offer ko nga ako lang sa bantay siyang anak. Hala, no? Kanus alam ko no ka nag-babysitter? Cute man sagad kaayo bata, ah. Hinoon, sad. Huwaton ko na lang kung iyang daddy nga mahuman. Hi. Halatay, maunay papa. Kagwapo, good. Hilom, uy. Salamat sa pagbantay sa akong baby ha. Uy, kaso, uy. Kuan, uwa ka mangitag mami sa imong baby? Pwede ko. Uy, day. Joke ra, uy. Pero, naara niya ko iyang tinodon. Asensya ka na sa akong amiga, ha? Ingon, ani gani siyang daan. Okay ra kayo, kaso. Ako din si Mark. Ikaw? Ako si Wanda. Day, si Mark ba katong naay anak gani? Nangita di mo. Ha? Nga naman? Ambot lang. Naghuwatan ni mo sa may parkingan. Atuan na lang. Hi. Kinumdum pa magkana ko, no? Oh, Mark, diba? Abi na ko nalimutan ka. Nga naman, may problema? Pwede kong mangyo ni mo?
pwede ko nimo kuyugan sa akong gistihan karon? Ha? Need lang kog someone nga makatabang nako sa akong anak good. O di ko kasalig sa lain mong good. Ikaw ra gyud. Nakatulog na ang bata. Ay, sa minusod sa kong utok ko eh. Nanikuyog man ko ni Denise Kundo. Uy, hala, patay si mama. Makasabaan gid ko anirong ba? Hello, ma. Wanda, pauli din is bahay ha, karon dayon. Unsa ko'y nasot sa imong utok nga ni Koyo gaman ang tawhana. Ma, ayaw ko tayong ka-high blood. Itapang na gani ko. Tingalig unsaon ka, ana. Dili man sad siguro, ma, uy. Ang muna magbuutan, good. Uy, mama, sige na mahabay na. Mauli na ko ron sa ato taod-taod. Gipangita na ka sa inyo? Sorry ha nga nakasamok gyud ko nimo. Saon nga pamagyud kay ko masuhitos pagbantay sa bata. Okay ra, uy. Pwede mo na? Sure. Go ahead. Mo ning kondo? Dili sa ako ning anting old maid. Sige lang, maabot naman sa taod-taod. Siya mo puli og bantay ni baby. Then ihatod na tika. Ilom lagi kay ka. Okay ra ka? Mark, mangutan ako balik ba? Sige. Unsa man? Asan yung mommy ni Baby Rowan? Ang tinuod taga dumagitigig ko. Ipaning lang ko sa akong mga parents kay nadi niya ang course nga akong gusto. And then, I disappointed them. Nakamamabdos ko babae who doesn't want me and Rowan. Ha? I told her nga dili na ko siya daganan. I will marry her. O akong barugan kung unsa man ang akong obligasyon niya. But okay na himo. Di sa ko ganahan nga mamugos ko niya. Wow ha? Sa tanang istorya nga ako nadunggan nga nakamabdos o napamabdusan, siya ra ang babae nga ni balibad. Kasurti ra niya nga ni-offer ka pasal niya. Ang uban gani, daganan pa. Ikaw na lang ang tato, no? Mark. Wanda, bangon na diha. Tingalig malate ka. Nuka pa kayo maoy. Maon na diha. Hamot sa di mong bataa ka, uy. Nganong sige magagtabang og bantay atong anak atong Mark? Mura magagdanginahan sa bata hinoon. Ma. Bangon na diha, ha? Ayaw kog palagota. Wanda, thank you sa pagtabang na kog bantay ni Rowan. Espesyal karon nga wa ang akong auntie. Uy, kaso Mark, uy. Sa kapila na kahigayon nga, gibantayan ko ning bataa. Nalove naman sa din ako. Baby, no. Love sa din mo si Tita Baby Rowan, no. Wanda, Mark, imo magkakong gitutukan. Mark. pwede imo sa butas, baby. Mark. Noon sa man ko. Di naman hinun ko makatuhog. Sige ko na unas na hitabo na mo ni Mark. Ay. Hoy, Wanda. Naunsa ka man, ha? Uyab na mo atong Mark? Sige naman lang ko kag-standby dito sa ila. Dili, maoy. O nga nga nung imong naong, permi naman lang naa dito. Tungod sa bata, magud. Ikaw, no? Abig okay raman ko nga maglakaw-lakaw ka. Mura sa tag ni Abu Sarda. Mama, sad, uy. Cute magud ka ayos bibiruan, ma. Nama, sigurado gid ko mano kung makakita ka sa bata, malingaw sad ka. Ay, sus, saba ka diha. Pilon ba ako nimo anang imong style? Okay ra nimo nga ikaw lang sa ang binlan ako ni Baby Rowan? Okay na, uy. Gituyo gid kog anhi kay gimingaw ko sa bata. Sige ha, isalig na ako nimo sa baby. Dalang ko ilakon kadyot. Sige.
may gusto ka sa baby, ha? Uy, wala. Pero mag-init si Rowan. Ano ko? Tawagan ako si Mark. Si Mark, kanina na ako sige tawag. Saan man ninako? Gusto, si Mama na lang. Mangayo kong tabang ni Mama. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your Kailan pa call naman later. gihapon? Uy, kagwapo ba ya ining bata, pero buyag, uy. Buyag. Nalingaw gid taon si Mama sa bata. May gani kay ni anhidayon si Mama. Og iya ko natabangan ni Rowan. Ay, ubos-ubos na sa kainit ni Rowan. Ma, basin di ka po ka. Pwede ka muunag uli na lang sa ato. Ako na lang paabotan si Mark unya. Muli na padayon ko. Nahala, sige. Nak, makalingaw maning bata, Dadao niya ni sa ato, ha? Ikaw gid ma. May mag-ako ni. Ay, sige lang, good. Mananghid lang kang tarong sa daddy aning bata, Pohon ma. Dugi kong balik din eh. Nagsige kog panawag nimo ganina kay gihilantan magud si Rowan. Pero dili ka gyud makontak. Unsa? Mao to, si Mama nala akong gipaanhi ganina. Kay ron iya akong matabangan sa bata kay wa mo gihunong og hilak. Hindi naman di kagikan. Nagkita mi sa mami ni Rowan. Oh, Gusto niyang kuhaon si Rowan og balik. Mark. Pila na siya kaadlaw sige panawag nga makikita siya nako tungod sa bata. Ngano wa naman na siya modiretso din eh. Kung ang bata magigkaing tuyo. Gusto sad niya nga magbalik mi. Unsa? Wa ko masugot. Tungod kinawa ng akong love niya. Ang tinawad Wanda, ganahan kay ko nimo. Dili tungod kay naka kong nagkinahanglan ko nimo. Kung dili, tungod kay malipay ko sa imo presensya. Nagkauyab gid ning Mark. Wala siya pagsupak si Mama. Bisag na anay anak daan si Mark kay na-close naman sa niya si Baby Rowan o pinangga po ni Mama ang bata. Right after ni graduate ni, mogi una na mong gibuhat nga ni Adonis Dumaguete aron maila-ila ko ang parents ni Mark ug aron sad ma-meet nila si Baby Rowan. Kay wa man gyud nakauyon ang parents ni Mark sa dihang ga-eskwela pa siya unya nahibaw-an siyang parents nga nakamabdo siya. Ug bahin pud sa mommy ni Rowan, naa na si kaugalingong pamilya. Love na ko si Rowan ug open na kaayo ko sa possibilities in the future kung gusto man ganing maila-ila gid ni Rowan iyang tinuod nga mommy. Karon, minyo na di ay mini Mark ug naa na say anak sa umaabot. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Wanda nga taga Pasig, Cebu City. Uban sa awit kaya gipangayo awit ganagahan saves the best for last. Mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon haring Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan of RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na sayang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga nagpuyo sa dress sa Hinatilan, Cebu. Ang nga tumatatampo, nagdasingan nga John. Recorded by Radio Mo TV. Jan, bangun oy. Tabangin mi ni mama nimo. Pa, ang kadlaon mo pa.
Bangon na diha. Tabangan maghamin nimo ni Papa nimo. Di ba ni saad ka nga tabangan minimos umana to? Aron makapadayon kasi mong pag-eskwela? Ma. Mao sige na nak. Bangon na dayon diha. Ma. Ma, pa, kusog ng uwan. Pasilong na lang tito. Kami na lang tiwas ni Papa nimo ani. Sige na. Kitingalig masakit ka. Ma. Oh, anak, dahil mo ba no? Pasensya gago, gamay na na. Okay na ni pa eh. May naganimik ko sa wa. Ay, sige lang. Gipabawnan man tika og kanon og utan unya na asay buwad nak. Wow, kalami good. Thank you ninyo, ma. Pa. Bisag, ningon na unta mo nga inyo kong paundangon kay lisod kita pero nisugot gyapon mo sa akong hangyo nga di lang kumundang. Tungod kay nakita na mong desidido ka gyud ka mo eskwela anak. Maong hangyo lang na mo ni mama mo ha. Isaar gyud na mo nga muhuman kasi yung pagtuon. Ha? Balag lisod ta. O pa, ma. Isaadan ako. Okay, class dismiss. Pwede na mo maliw to. Lunch break na. Ay, salamat. Magkakaunag ko. Tuman na ako eh. Maugi pa nimong sudan? Oo? Kaluoy sa nimo eh. Di na ako mutapad nimo eh. Dili ko ganahan magtanaw sa mong sudan. Sige, balik-balik. Kulang mi ano yun. Buwad, ugutan. Kuya, Mikey, nabot ka kuya. Si mama o si papa ba? Gidas ng balanan. Ha? Nga naman. Gilantan mo to silang duwa kuya. Kuya, naglisod og ginawa. Unsa? Wa na sila sa mama ug papa tungod nimo. No. Ikaw mo nakaingon ini. Kuno pala uta ka mabugos nila nga mopadayon sa imong pag-eskwela, dili uta sila mahago pag-ayo. Dili uta sila masakit. Buhi pa uta sila karon. Ma! Ma! Unsa? Muhuman gyud kasi mong pag-eskwela? Mopadayon ka college? O manang. Mo nagisaad ako nila ni mama ug papa. Huh. Bisag mo pa na rason nga nung wa na sila karon. Mopadayon lang gyud gihapon ka? No. O sige. Sige padayon ana. Tan-awon tag-asa ka kutob dadun anay mong pangandoy. Manang. Gusto ka? Pwede ti kang tabangan nga mo apply og scholarship sa syudad. Na mga nag-offer ana dito. Basta i-make sure lang yun nga ma-maintain nimo ang imong grado. Sige, miss. Okay ko na. Oh, unya. Naara kay kapuy-an dito? Nara, miss. Okay, sige. Mas maayo hinuon. Ha? Wa ka day kapuy-an din sa syudad? Sensya na, miss, nga na makakunin mo. Piyawan good ko nga, basin og dili ka mo dayon og tabang na ko. Gusto lang gid ko nga makahuman og eskwela, miss. Mao ba? Anahala sige. Suwayan akong pangayog tabang sa akong kaila dyan, ha? Tinood ka, miss. Thank you, miss, ha? Thank you kayo. Recorded by Radio Mo TV. Oh, dako ni nga mong negosyo din Tabang-tabang naga sa magabi aron nga maka-eskwela ka sa pagkabuntag. Nara sa quarters diha para sa mga trabahante namo din Kaya magkanimo nga dungano nimong imong pag-eskwela samtang ka na nagtrabaho ka namo din Kaya ra, sir. Kaya ra. Okay, mayo hinuon.
Salamat itaon. Balag boy-boy na ko din eh. Ang importante nga, makasweldo pa ko niya. Na ako'y kapuyan. Libre bigyan ko sa kaon. Muagwanta lang ko. Para makahuman ko sa akong pagtuon. Para na ninyo. Ma. Pa. Ako rin si Karen. Ikaw? Jan? Okay ra nga makig-amigo ko nimo? Oo, okay kayo. Kana pa. Nana ko yung amiga rin eh. Anya, gwapa pagid. Atik sad. Tinawad bitaw, Karen. Gwapa ka. Thank you. Nagkadugay. Nagkalisod mahino na akong sitwasyon. Di am dahil lalim nga dunganon ang pagskwila niya. Trabaho pa ka. Ay. Pero, bahala na. Bahalag lisod. Basta, kinahanglan nga mahuman ko. John, pangmata, uy. Kanina rin nagsikik na ako si Sir mo. Ha? Oh, nakatugong sa day ko. Eh, sige na lang kit kagpatug, ay. Jan, makigstorya ko ni mo niya, ha? Sige, sir. Bad news. Di na nimo pwedeng i-continue ang imuhang full scholarship din sa school. Tungod kay wa na nimo ma-maintain ang grado nga gi-require nila kanimo. Unsa, sir? Pasensya na gyud, Jan. Ginoo ko. Unsa ako man nga. Kamay ra mo kog sweldo sa akong trabaho. So, ayan ako ingon sa mama nga patabangan ka. Ha? Sure, eh. Dagka naman nagitabangan sa mama ko. Gusto kayo na siya motabang. Labi na kung tanaw niya buutan ka. Ganahan ka na siya motabang. Mo ba? Sige, Karen. Salamat ka. Salamat kayo, tiya. Ay, way kaso dyan. Sa kung tanaw, butan man ka. Butan ka pagkabata. Ganahan kay kog mutabang usama ni mo nga taas ug pangandun sa kinabuhi. Salamat kayo, ate. Isaad ako. Magtarong ko. Ug kung masuccessful ko puhon, balikan ka. Ay, ayaw pagkunahon na anak dyan. Aning kamot lang yun nga mahuman ka. Malipay na ko, anak. Salamat, Kitty. Good luck sa board exam ni mo, John. Nahibaw kung kaya ragid kayo na ni mo. Salamat ka rin. Nahibaw ko. May engineer na unya kapon. Ingon sila, karong adlaw daw magkawas ang result sa board exam. Mayo lang untag naapil akong pangalan sa lista. Nakakit. Yes! Yes! Civil engineering ko! Yes! Thank you, Lord! Even when I'm told no. Dili lalim ang akong nagihan. Pero, worth it rin ang tanan. O gana, tungod sa kong mga pag-ampo, ug tabang nga nadawat gikan sa mga maayong tao. Karon, usan ako ka civil engineer. Og nakasiguro ko nga, proud gud ang akong mga ginikanan ako. Kung unsa may naabot na ko karon. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni John nga taga-Hinatilan, Cebu. Uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga nagulahan rice. I'm on the rise. Gibata Handumanan sa ka awit. The days would all be empty.
Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ing akong kaagi. Ako si John Lloyd. Sa di pa na kusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Nothing's Gonna Change My Love For You. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Suraliat, South Cotabato. Ang ato matatampo, nagdasangan nga John Lloyd. Recorded by Radio Mo TV. Hi. Bago pa lagi ko makakita mo din sa mong simbahan. Bago ka din, eh? Oh, Ako din si John Lloyd. Ikaw? Mayet. Asa na inyo yet? Nga karon pa mo ko makakita ni mo din sa Jensen. Taga Lupon ko sa Davao Oriental. Uy, layo ko din sa inyo. Asa mo ka mong trabaho? Na ako trabaho sa bakery sa anak ni Nanay Lokling. Naday ka di ha? Oh, kaubay man na si Nanay dito sa simbahan sa Lupon. Nya, kuwang man nilang tindera mo, gida ko din he. Mau day. Day, Mayet. Mama, uli na ta. Hi, John Lloyd. Hello, April. Nagkailan naman sa ko, amiga? April, nagkailan na mi. John, una mini mo ha. Sige, yet. Amping mo. Saan ko eh? Hindi naman inom ko makato. Ang naon naman ni Mayet ang ni-apirmi sa una-una. Ugma, wato ko sa gitrabuan ni Mayet. Doon na lang ko sa bikiri nga gitrabuan ni Mayet. Uy, si Mayet mo niya akong matagbuan. Yet! Ay, asa ka ba ingon? Uy, huwag man nagkat. Nisaylo man lang. Malahos lang ko sa bikiri, eh. Uy, John. Ikaw mong gudin eh. Ano sa may ato ni mo? Mga iyo, ang dakong pan. Atik sad ay. Nahibaw ko, oy, si Mayet ang imong tuyo. Kuan. Siya bitaw ang akong tuyo, pero muram to guwa sa mood. Nagsugat mi. Huwag man magtingog. Di ara ay. Day, nabalik lagi ka dayon. Ingon ka nga na akipaliton sa unahan. Tayong pa be. Nahibaw na kung anong nibalik ka dayon. Kay ni aman si John Lloyd, no? Unsa? Pataka man lang ko. Tugaan na lang gudyat. Nga crush ni mo si John Lloyd. Unsa? Uy, wala. Namuha lang sa Mayet. Muli na lang ko eh, kay basig muhilag ng Mayet, kay isigihan ni mo sungog, Prel. Wanam ko makakita ni Mayet nga musimba. Ano maga? Magsusi ko. Nipauli naman si Mayet sa ilang dapit. Ha? Ano man? Na, wasad ko mahibaw. Pangutan na lang ko niya yung igsuon kay maumay ni Puli niya din he. Tuan man sa Iloilo si Ate Mayet, kuya. Ha? Nag-unsa ba siya dito dong? Na, kumibaw kuya eh. Dong. Pwede ko mga isa number? Pwede na kuya. Sige, tagin ko dong kay ako siyang tawagan.
Nalimot na ka na ko. Si John Lloyd niya eh. Diri sa Jensen ba? Uy, hala. Ikaw ni John? Ako yung tao ni. Di number na ko, uy. Nangayo ko sa mga manghod. Mao ba? Nagunsa di ka diha sa Iloilo. Ikuha ako sa paryente sa akong papa. Pero dili ko magdugay diri. Basig sunod bungan, mupauli na ko sa amo sa lupon. Mo ba? Onya, okay ran mo yit nga magtawagan ko nimo. Okay ra, uy. Sige, manawag lang niya ko nimo balik ha kay basig busy pa ka diha. Busy gyud, kay adlawan pa man. Kung gabi hinuon, bakantin ako. Sige, manawag lang niya ko balik nimo. I love you, Mayet. John, Pasensya na ka nga dinig ko sa cellphone nang uyab nimo. Saan mo good? Nagwa mo good kag galit diri. okay ra, uy. Dinalian gud nga akong pagbiya diha. Oo niya, kumusta man? May chance ka ko nimo? Matugan ako nimo tinuod dyan, ha? Nakagusto sad ko nimo. Tinuod? O lagi. Nga sa ato ba di ay? Tinuod itong giingon ni April nga crush ko nimo. Oh, tinuod to. Naogan ko atong gisungog ko ni April. Kung mo na, kita na. O, John. Payab na ta. Salamat, sweet. I love you. Ang say sweet, uy. Sugad ka ron, sweet na nga itong tawagan na eh. Kakorny sa dana, uy. Sige lang, good. Ganahan mo ko. Sige na lang, uy. I love you, sweet. I love you too, sweet. Ha? Mupauli na ka sa inyo sa lupon? Oh, sweet. Mayo na on kay mupauli na ka sa inyo. Ako na kasugatan sa airport sa Davao. Ha? Nga naman? Kay mukuyo ko sa inyo. Matubang ko sa mga ginikanan. Nga naman? Kay mga asawa na ko nimo. Pag sure, uy. Tinood lagi. Mga asawa ko nimo, Mayet. Tinudanay na ginang imuha diri na ako kay akong paibaw na akong mga ginikanan. Lagi. Tinood lagi. Sige, paibawa na lang si mama nimo nga kuyog ta ug mga asawa ko nimo. Tinud-anay na gid ni imuha para sa among anak dong. O, nay. Ya, saban. Usam ka mayet, ha? Nagsabot namin ni John Lloyd pa nga. Magminiyo mi. Kumaw na, panihang imong ginikanan dyan. Aron, sabutan na mo yung kasal. Ikaw na sa dakop na ako. Sige na. Mga anak! Ayaw mo pag-adtos kayo, ha? Opa. Okay. Dali aras panahon, sweets, ha? Walang hibaw eh. May duha na ta ka, anak. Mga gid sweet. Kuan ba? May isulti ko nimo, sweet. Ansa man na? Maglain na lang tagpuyo. Ha? Ang anong maglain man ta? Laim good kay hunaon sweet nga. Magdako nga tong mga anak nga miagi punta ipon sa mga ginikanan. O asa man sa tamo palhin? Karon pa na ako masulti nimo nga maigihimo kong payag dito sa labaka. O gusto na ko nga adto ta puyo dito aron makapamuhi sa dag mga hayop o makapananom sa ta. Di ko mapuyo dito eh. Kalayo Ha? dito sa lungsod. Maunsa palang hinuon ng mga bata dito. Way makatabang namo. Dili ko mapuyo dito. Anhila ko silang mama. Nga hantod-santod lang ka nga dinisi mo mga ginikanan. Oh, ano man di ay? Ako man yung mga ginikanan. Sus, hiya sa nung pasabton eh. Nga akong gusto ba nga maglain tag puyo. Kini ko ganahan na ning hangtod sa hangtod lang tanga mo tipon dinis imong mga ginikanan. Di lagi ko mubiya din sila mama magpapa. Ako mao na. Di ka mo biya dinis imong mga ginikanan. Ako yung mo biya din eh. Pahala na mo din eh.
Recorded by Radio Mo TV. Ay, mao ba? Nag-away din mo sa imong asawa. Maong ni Aka. O tiya, ikaw rin mo na ako iyan nga dol-dol din eh. Mong dinhila ko nilahos. Ay, gud anak magyud ng kami niyoon, god. Naamang yun ng lalis. Mga lagi tiya eh. O niya sa may plano ni mo ron. Mga apply ko trabaho sa mall tiya. Bahala na ako gitilite basta malingaw ko. Naala, sige pag-apply. Dami nagkang kasunlan din yun. Salamat din taon nga nakasuod na kong trabaho. At least man lang malingaw ko. Di na ako maghuna-huna ni Mayit. Usa ng kabuhan kapin, sukad nga ni Pia ko sa mo. Ay. Kumusta na kang mga bata? Og si Mayit, kumusta na kasi ha? Ay, salamat. Break time na agad. At ko ilawom sa kahoy. Magpahangin ko dito. Sweet? Oh. Mga anak! Oh. Pa, mingaw kayo minimo. Mingaw pa. Oh, mga anak. Pwede kami ngawan na mo. Gimingaw ko ninyo, oy. Yun sa man ninyo pagtultol din, ha? May nagsulti na mo nga niya katrabaho din sa mall. Maong niyan himi. Og nagatang na lang mi nga mugawas ka. Og salamat kay amo gikaw nakitaan. Imo lagi ming gibiyaan pa. Dili ni mo love. Oh, ha? Love na mo, oy. Gimingaw mo gani ko ninyo. Ayaw mi biyai pa. Oh, di na ko mubiya ninyo, nak. Pasaylo ako, sweet nga. Akong gidadin atong mga anak. Gimingaw na kayo sila ni mo, good. Sweet. Pasaliwas ko nga gibiyaan ta mo. Di na mo usab. Di na ko mubiya ninyo, ha? Tinuod? Oh, sweet. O gusto na ko nga magsugod ta sa bago na tong kinabuhi. Salamat, sweet. Di gid malikayan ang panag-away sa magtiayon. Pero kinahanglan kini nga sulbaron aron di mabungkag ang papuyo. Nagbalik mi ni Mayit kay di ko gusto nga magdako ang akong mga anak nga way amahan. Og sa pagkakaron, ani ami nanimuyo sa Surala, South Cotabato, uban sa mong duha ka mga anak. Dinhin na ng kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni John Lloyd nga taga Suralia, South Cotabato uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan. Nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my... Ang mong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tunamanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagkay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Help you see isuko ang laban. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit.
Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga John Mark. Recorded by Radio Mo TV. Wala gyud ko malipay ini puyo ah. O kung wala ka malipay, o magbuwag ta. Ma, pa, ino mo bagaway? Huwag. Ay pagapila-pila ha, John Mark. Bata ka pa. Hadlokon man taniwa ng buwag-buwag, uy. Sige, magbuwag ta. Mulayas ko din eh. Ma, ayan ang pagbiya din ni Sato, ma. Ma! John Mark, anda mo imong mga gamit. Ha? Ganun Ay napagdaghan upang utana. Basta anda mang imong mga gamit. Pagdali. pa, niyalag kita silang lula o lolo. Kay ani ka na puyo sa imong apuhan. Mao na po, dini ka na puyo uban na mo ha. Nga naman pa, kung sa ato lang di ko puyo. Dili mahimo. Ani ka sa imong apuhan kay wa na bayang imong inahan. Ato lang ko sa ato pag... Ay lagi pagsupak-supak ba? Tampalungon ta karon. Ani ka na puyo sa imong mga apuhan. Ayaw kabala ka ako. Sa? Kaya mo masig ka pa eskwelahon. Mao na, dinhilang ka dong ha. Kay panggaon man ka na mo. Ulo. Lo, Lola, ngano day nga, di naman ko gipapuyo ni Papa din sa inyo. Kukuan dong, kikining. Kay may lain nag-asawa si Papa ni mo to. Ha? Nagminiyog lain si Papa ni mo. Ugwa mahibaw ang pag-uni ang asawa nga may anak siya nga mao ikaw. Mo'y hinungdan nga, dinhi ka gipapuyo sa amo. Pasagi lagi na bata din, eh. Saan ka? Insa mo eh. Ako'y bahala na bata. Dili mahimo. Kuha na ko si John. Lagi, Papa. Shut ka ba, Uy? Pa! John Mark, uban ako. Mamauli ta sa bahay. Nga naman pa. Sa bahay. Dili ko pa. Ano lang ko din ini. Lulag lolo. John Mark! Recorded by Radio Mo TV. Tilang ko ba ni mo pa? Dili gi mahimo. Nya, naam kay bagong asawa. Mao gani nga pauli na lang sa ato. Kay nahibaw na ang bago na kong asawa nga may anak ko. Pa, Pauli sa ato. Kay dawat na sa bago na kong asawa nga may anak ko. Mao din ni mong anak dong? Oday, bless ko tita. Buotan man din yung bata ah. John Mark! Tita, Siyam gibuhat nga. nagbuhat ko sa kong assignment, tita. Ang dangi na. Hugas itong mga plato. Pagkahuman panilhig. Ha? Ha? Asa man? Nakadungog ka wa? Dagan para ba niya kong buhaton, tita? Wa ko'y labot kung daghan kag buhatong assignment. Ang akong sugo mo ito man na. Nakasabot ka? O, tita. Pinakubuutan ng ikaduhang asawa ni Papa. Di man di ay. Magkita man di kayo.
Gahi kag o! Giingnan ti ka nga sa'yo pauli kaya nakailang trabaho kung dinis sa bay! Dugay man may gibuyan sa mong teacher dito. Matubag ka pa yun! Day, ano na? Kinibuotan ni mong anak ay! Mo ba'y pag-abot gikan sa eskulahan? Saan ko dara sa gabiin na? Galangay-langay ka kay hadlo ka sugoon. Timang good ba? Dugay man ang umana mong klase. Ikaw ba mga tarungan? Ikaw ka? Pagilis! Ako makatabang ka sa lihukon dito sa bay. May gani kay siya may gibuhian nun. Magdali ko kay basig sukan na sa ko ni tita kung madugay ko. Lo. Doon nga nagdahita po, paninibo. Si tita mo doon nga nagilak. Ano mo ka? Tita? Tita? John Mark, maayo kay ni anak ka. Naunsa ka, tita? Nganong naghilak man ka? May tao nga ni diri sa ato. Nagpahibaw nga giatake ang imong amahan og namatay. Karon nga nalubong ng imong amahan. Pangita na lagi imong kapuyan. Huh? Lahi mo sa kayong kung magkukuyog ka na ako. Hindi mataparinti. Pangitag imong kapuyan. Ako pa nimo. Ato ka mo puyo sa igsuon sa imong amahan. Aron mabuhi ka. Way problema. Anhi ka puyo sa bay. Salamat, tiya. Pag binuotan lang yun din, ha? O, tiya. Oh, maayo kay ni anak ka dyan. Ngano day, tiya? Naabot naman ang imong igagaw, gikan na narbaho. Na ano days agaw? Go! Go! Musta go? Okay na go. Dugay na ganun sa bahay go? Taon-taon na gid gaw kay wala naman ko'y kapuyan pag kamatay ni Papa. Isman, kinagam trabaho. Ha? Hingita mo luglaing boy ang akong trabuhan ko. Isman, trabaho ka? Mayo pa gaw no? Sige gaw. Mukuyo ko nimo inig balik nimo. Kay manarbaho na lang ko. Sa edad na ko 11 anyos, nanarbaho na ko isip boy. Karon, 14 anyos na ko. Og nialang gyapon ko sa akong gitrabahoan. Masuya na lang ko nga magtanaw sa ubang bata nga maglakaw-lakaw, nga may inahan og amahan. Dinhi na lang ko to, og dagang salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. O kito mga higalan, kaagi ni John Mark, nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga ligalahan, pagsubok. Paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. May adlaw kang tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga matag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joje. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dilaw.
Recorded by Radio Mo TV. Maayo ka niabot dayon ka, bisan og kalit-kalit akong papanawag nimo. Ingon man ka nga importante kayo, maong nagdali ko kay nabalaka ko nimo. Love kita kay kuno mo, no? Sobra pa sa akong kinabuhi. Aon sa man, unsa man imong gustong isulti na ko ha? Joji, sorry. Nihilak magod ka. Nga naman nga naman ka. Dili ni mo deserve ang babae nga sama na ako. Lugaw ko. Nga naman nakasulti man ka, ana? Joji, mabdos ko. Og dili ikaw may amahan. Basta hilo ako. Nadala ko sa tentasyon. Basta hilo ako, Joji. Kinsay amahan sa kong mordos, ha? Kinsa? Daan palagid ko. Daan palagid ko, sus. Unsay daan ba? Wala lagi. Daan palagid ko ba nga? Na-something na nilang buha ni Bayliyo. Nakabantay naman gusto nila nawanin ng duwa basta mag-inom tanin nyo. Ugong makatugna ka tungkol sa kahubog mo mo. Nakabantay sa kubay nga na ikaugaling yung kalibutan ng duwa. Mga traitor sila. Ay naunsa ka man ing taon na anak, uy. Nagsige naman lang kagbukmok din is kwarto. Di na ko ganang magawas, ma. Nak, angay ko magpasalamat nga nalayo ka sa babae nga sama niya. Tarong ka nga pagkalalaki. Tarong ka nga pagkauyab. O niya, gibinuangan ka ra. Ma. Hadong, ati man na imong kaugalingon. Sige na. Bangon na diha. Og duty na dito kay pila ka adlaw ka ng absent. Sorry ka ayo, Chuchi, ha? Pero naka-decide ang atong manager nga fire out na ka. Usa? Sa ato pa, wa na di kay trabaho? Wa na, ma. Ani na lang, nak. Na may gi-offer nga trabaho ang akong amiga. Magbantay ra kog idaran na good pero dili man nati manunon good. Ubanan o gayran lang nako siya. O gusto pa, igo ra sa kumong limpyo sa bahay. Unya ka? Uban nako. Tabangi ko aron mo gaan-gaan ang akong trabaho. Ma'am, ako ding anak si Joji. Siya mao mo abag-abag na ako sa kong trabahoon din he. Mao ba? O, wala kay trabaho dong? Sa pagkakaroon, ma'am, wa pa siya trabaho. Maong abagan lang una ko nis mga trabahoon. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Maulang gihapon ang inyong ibayad nako. Sige. Way problema. Salamat, ma'am. Abi na kong tiguan na katong amo na to ba? Di po, di? Hoy, ikaw pa. Udunggan ka gani na. Kana si ma'am. Dako na og edad. Pero arte na sa lawas dong. Di ko kong pambigay siya, ma. Pero nga nang nagkinangan pa mo sa mauban niya. Ay ba, may gusto siyang mga anak. Bebe. Ayaw na lang pagdagag pangutana, be. Pasalamat ganit na kinatay trabaho tungod nila.
Uy, hala. Alas 3 naman di ay. Kuha atong snacks nga akong giandam-dom. O niya ihato dito sa kwarto ni Ma'am Weng. Okay, ma. Wow. Salamat, ha? Uy, sa payan, ma'am. Tuod. Manong wa man ka magtrabaho? Dili ba kay nimo ang ingon ini nga trabaho? Nga ingon ini ra ka? Kay gwapo ka. Nindot og lawas. Sigurado ko nga daghan og babae ang makagusto nimo. May uyab ka na ba? Recorded by Radio Mo TV. Georgie, nagunsa pa man ka diha. Dali na kay daghan pa kayong trabahoon. Oo, ma. Excuse me, ma'am. Anak, na ako importanteng lakaw karon ha. Ikaw na lang una mo bahala dito sa ilang mamwe. Okay, ma. Tarong nga gid intaw ng imong trabaho ha. Para dili siya makareklamo nato. O gusto pa, ayaw kalimot o pangumpra. Oo, ma. Managi ko pangumpra. May ni kay sayo ko na human sa tanong trabaho. Magdali ko, aron makauli din ko. Ha? Muuli na ka? Kasayo ba sa di mong muuli? Wala mo ko trabaho nun din ni ma'am. Dali, mag-inom ta. Muinom ka, ma'am? Oo. Kay nga no, tiguang nabagid ko si mong tanaw, Maong nakurat ka nga mo inom ko? Dili man, ma'am. Kung mauna. Sige. O ba ni kong inom, Georgie? Mao ba? Mao din na nahitabo sa imong ex? Ma'am. Huwag mo na inungdan. Wadaan kong trabaho. Rag, nahagsang akong kalibutan tungod niya. Uy ayo bayhada. Og ako maoy naas iyang lugar. Ampingan ti ka uy. Kaswerte na nako ni mo Guwapo na. Buutan og loyal pa. Asa naman dingon nga nindot og lawas, ma'am. Gitipan gid nimo ha. Binuha kita, ma'am. Binuha kita. Pero ikaw, ma'am. Ano mo man kay Paris, ma'am? Sayang kay. Swerte gid sa untang lalaki nga makaangkon nimo. No, pilian ko laki, Georgie. Tagsa na ko makagusto. O kapin nimo na ako'y nagustuhan karon. Mo ba? Uy, maayo naman, ma'am. Aron din na magmingaw yung kinabuhi. Pero, wala ko makabantay nga na mamisita ni mo din, ma'am. Maribat siyag din Uy, wala ko makabantay, ma'am. Ikaw, Georgie. Ikaw ang akong nagustuhan. Ako? Pero murag wa makagusto na ako. Sa ako nang gingon ni mo, ma'am. Swerte ang lalaki nga makaangko ni mo. Anong usikan mo na ako? Georgie. Unsa? Namoy dago nga relasyon sa imong amo? O bay, gitago lang na mo kay sigurado gi ko nga masuko sa mama. Bay. Sigurado ganang imong gibuhat? O bay, sigurado gi ko. Naibaw ko bay. Nga ako kay migap sa edad bay. Pero lahi siya mo pangga bay. Dili kay ako ray nag-effort sa mong relasyon bay. Ug naibaw ko nga kiwawan kang maminaw ani. Pero love na nako siya bay.
Oh, oh ba? Pero, bay, kini mo itiman. Dili hangtod sa hangtod din yung matago ang iyong relasyon. Bay, Jud. Dugay na din mong gitago na ako, Joji. Sorry, ma. Kung wa pa'y nakasulti na ako, wa ko'y kalibutan bahin, ani. Usa pa nasud sa imong utok, ha? Atong amo, giunay ni mo? Nahibaw baka kung unsa na yung mga tabi-tabi sa mga tao? Kamo ray gichismis sa mga tao. Ma, wa ko'y labot ang ubang tao. Ug dili man makapikto nga mong relasyon sa imong trabaho, ma. Ug usa pa, naala ko'y plano, ma. Ha? Unsa man sad kuno'y plano ni mo, Aber? Unsa? May trabaho ka na? Oo. Maong si mama nalay mo trabaho din ha. Kung mag-ipon na lang kahata. Ha? Padadaan na lang to sa mama ni mo kada buwan. Pero mag-ipon ta. O magpalayo ta sa mga tao nga nakaila o mo judge nato. Wing. Alam mo ba hindi ka na sumuko ang puso ko? Nasaktan na bigo, mukhang delikado na naman. Para makalikay sa mga tabi-tabi sa mga tao, nagpalayo gining duha ni Wing. Karon nakasabot nako nganong gipalayo ko sa akong ex. Tungod kay naapay mas better pa nga moabot sa akong kinabuhi. O dili ideal ang among relasyon ni Wing. Pero wa mi pakialam kay wa mi giyatakan nga laing tao. Ug mao na importante. Ug pabili ming malipayon hangtod karon. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, Ari Ming. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman higalang kaagi ni Gigi nga taga Basak Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga dilaw.